isulti na nagod ang kamatuoran kay maura ba ang kamatuoran maghatag nato kakawasan kung natay gikadlokan nga makapatay sa atong lawas. Ako boy, kung dili sila mahadlok ang makalalag sa espiritu malaglag, ako mahadlok ko boy, kay mahadlok gyud ko sa Dios. Magani mahadlok gyud ko sa Dios nga mao maningil karon dili kay uyugo ning kalibutan tapos tatanan. Sudlan ng mga taas ug garbo nga tao, pabuto ng nuclear, human tatanan. Tama gid. Tanawa karon ang bulan, tanawa karon ang adlaw. Dili normal ang climate change ang kalibutan. Pero kung naay magsulti, naay sa ila ang mga bisyon, ilang pang ingnon nga ungan pa nila. Mas mayo gani boy naay mag-prepare, di ba? Nya tanawa nagawali. Nagsige hinog tukod-tukod og simban, di ba? Sa tuwa diri naapoy nagaingon nga nagtukod gyud ko og simban, padak-an pa yung simban. Og dako ba ni atong simban wala boy? Pahulayan lang ni. Dili ko nagatambal sa dihang gibugatan mo sa inyong mga sakit, sa inyong mga garbo, di ba? Tama gid. Naman ayaw mo kaguol. Ako di mo ko kaguol kanang nagsigig libak na ako. Diha ko nakita nga nahigugma sa kaaway boy. Ang ako lang ipaabot boy. Interest boy pa ko boy. Kinalang makigusay sila na ako. Di ba? Matuon mo yung tao gikasilagan gikayusan. Diya kanang nag-ingon sila nga bad o unsa ni dinhi. Nagaw mga Ginoo nga kung adunay mga kutso-kutso ay lasag ipasa ninyo. Adtua ang tao nga gigikanan tinuod ba ni og dili. Na nasa Biblia oy. Ang problema boy kay ang ato ang tinuan nga Katoliko wa gyud mga Biblia. Nagsalig lang sa ila, nagsip-sip lang sa pari nga nagpapatay ni Kristo. Papatay sa pulong, tanawa, giludan ninyo ang cross. Ngayon napog ninyo, pero sa tinuod boy ako, si Kristo ang tinuod nga pangulong pari. Anino lamang din sa kalibutan. Kung musuko sila anin ako, aw musukot man po ko, balipay manggani ko nga ila kong awayon kay di gud ko makikaway nila boy. Ano man musugot ko nga kuhaon sa Ginoo para silang mga sala. Bisan karon dayon. Okay. Pero dili man ko makikaway nila. Ang pulong lang hait kaayo. Kaya ingon naman ang Ginoo kay so na kay sige kog hilak sa una boy nga man. Kay sige man kog paubos di ba nagpuyo pod uban ka nato ring gigamit pod ang makaila mo espiritu. Tondo ka babae. May katungod naman ko kay karon nakigusay ko na wa sila nakigusay sa balaang kasulatan ingon gari ko paghuman nagtulo ka tuig kung magpaubos mo mukhaon na mo gahi mga tawa lang mo. Pero kung dili mo gani mo ang inyong sarili kung sa inyong sayop di ba sa una nangita mo na ako kamutanan tintal no. Talaga. Ingon ko magbasag Biblia. Niya tapos mag-Bible ko magdupa-dupa pa rin to sila. Tama no? Niya magbuhat-buhat og balaod ila. Gituyo man to ba ingon man si Papa Jesus na sa pangulo sa simbahan so dayon sa tulo ka tuig. Kaya ko sa mampod sila kung manudlo. Niya mubo man sila kasi natian. Sa ningon sa anak, sama ka mo sa Macedonia. Harun tunuan, pagta mo, kung unsa gyud ang anino sa tinuod nga pare. Anino man sila nag-akbak sa mga pare sa kalibutan. Niya karon paghuman ako husay na andire sa balaang kasulatan, karon sa buhat sa apostolos tanan anak dito shot gyud ta. Paghuman ani dito na ako. Sa mo na ako ang kadlokan boy. Kinsa ka gamiton, bisag ako gamiton anak dito maulawan gyud sila. Ay dili naman ako mapuga ng espiritu. Tama. Ano usay gani dili na ko kaginawa, malipay na po ko kay kapoy na di kay ni kani di ang mamatay ka boy no, mas gwapo di ay mamatay ka nga siya magkuha nga naman. Kapoy na kay ginawa. Ni naghangyo man si Papa Jesus pidaki sa kontawanon nga ibalik ko. Ano kita ko ninyo ako mga negosyo biliran diskuhat. Diri nagakuan lang ko dinhi. Ada bandera kung sa inyo sugo marana pero kapoy na pud kayo kung mga tintal mo iya taod na ay magpatambal malipay gani ko kung wala pero espiritu mag-uulpod gano man daghang nangamatay po yung nahurot na ilang ari-arian iya mag-away pa yung pamilya kay daghang mga utang kani boy mo ni nga sige tag ingon dali nga ri ang nakaila sa Dios nakaila ni Kristo tao usab na puyoban ka ninyo modool ka na to nya magduhig man ko sa espiritu sama ni Pablo sa ana nabunyagan na sila pero duhigan ni sa espiritu kaning mga pulong sa espiritu kani mo alaman ni kinalang pandungan yun ako ikapon yun ako ilang mga kasing-kasing o agtag ay parang wala na ko itulo bago din abot sa panulog siya pod wala na pod dili na sa kamahay pa kung mamatay. Wala kang uban mo nalabay na ko di ba nang ingon gay ko niya sige testing og mo pakamatay nya ni ako ninyo tama ba ning dili di ba? Yung ulam mo po'y gusto mamatay
Mao gid. Tama? Tanawa na nangamatay nga katong ingon at giblog na to mga naipare na patay. Na nagsulti siya nga mao din na ditong impyerno mo na dito mga murag wala may pare boy. Ang katong pastor hino napatay, atong Madre po dana o sa Angelica. Mutuo sila anak dili. Mao man ilang tuuhan ang kaagi sa Santos kay dili man to makaya nila ang mga kaagi sa Santos sa una kung buhi pa siya, di ba? Tama gid. Ingnan to nila punto, ingnan to nga bad ay mong tuan ng ana. Pero wala to nga kwarta boy. Pag sikat ta to kay dagan ng giayo, kanang mga Santos, dagan ng giayo, ila din buhatan og simbahan. Si Birheng Maria tanawa. Tama no? Tama. Oh, dagang kay simbahan. Boy, dili makalawas si Mama Mary boy. Wala sa bala ang kasulatan ng makalawas siya. Siya lang ang nahigugma sa mga daotan. Dito siya dindapig sa daotan sama ni Kristo kadiadto. Nga tawanon para sa kuwago dindapig ko sa mga daotan nga kana ding ingon ko Ginoo kuha lang ko sa akong mga kaaway kuha ako na kinaluoy po ko nila kana din pagtugyan ako sa kung kaugalingon pagkatawanon ngadto kanila kaya ko man silang gimahal pero ang problema din man ako ang espiritu ako may gamiton nang sige kong hilak ay magpalayo ko ni auntie nimo nga gusto ko muduol kay di ko gusto nga mag-uol pod sila nga ako sa kawas diri ko panidigod ko ninyo, di ba? Panidaan naman ko ninyo. Kasi ato lang ko sa uma, dito ko maghilak, magdungay kay ang mga tao. Nagpalayo, gigamit kanunay si Kristo. Niya, muuyog ang kalibutan, kaya na to na. Nagsige, pangulikson sa mga tao, ibuhat og simbahan, umalos no, na, sayang to no. Sayang gid. Wala kay pare, nag-ingon nga, makaibayad mo sa adlaw. Nga dako kay ihatag kay sa adlaw. Mas maayo pa kung wala kay kanon, kaysa mga taga sa simbahan. Yan siyang ituko dito, pangalan lang ni Birheng Maria. Bangaran na San Vicente Ferrer nga wala gani nagsunod sa kinaiyan ni San Vicente. Baka siya naningil. Mao na boy ang giingon niya boy sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Gibalaan sila kay maayong binuhatan. Gigamit ang iyang pangalan. Mo po si Kristo humot, gamiton iyang pagangalang Kristohanon. Nga gilingkuran ang iyang lingkuranan. Nga pinasidunggan. Nga kinsa inyo ang gigamit ko gipasidunggan, di ba si Kristo? Pero kinsa kadunay inyong gitahod sa ilang balaod. Man anay problema. Basahan niyo na amo mga Katoliko mangod boy kay nagsalig mangod ay dili pud magbasa. Bingon dayon nga, diha ko na mata, diha man pud ko mamatay. Mas bala ang kasulatan, ayaw ka mo pabilin sa inyong naandan nga pagtulunan ka nidto. Kaya gusto magod sa tao mo sakripisyo siya nga magbuhat og sala. Rosary. Wala na ingon ang Ginoo nga taas-taas pa mo sakripisyo. Nganong nagsakripisyo ang tao? Tungon man po, pag human na itong pangadya, pag human na itong ampo, magbuhat na po tagsala. Tama? Ang gusto sa tao ba'y masakripisyo? Mga nang natunglo ta, sama sa sayaw, sama sa lumigas. Ang Diyos na, wala mang gani sa nina, siya rin Solomon sa katahom sama sa bulak, di ba no? Naman na sa wala ang kasulatan, kaya akong gisulti na sa walang kasulatan. Pero ang problema boy, katong wala nagabasa ani, moingon sila, nanapod. Wala man sila nagbasa, kaya nagsalig mo na silang agalon. Nga sige din, nagsumbong dayon sa ilang nadungog na ako din sa ang agalon. Yung agalon, di po mo ani, hulgaon lang. Hulga na yun. Dili na, bunyagan niya. Wala ko katungod eh. Kanang mga kasalag ko, man sila madawat anak. Anong budyag, dagang sa madawat na naamtay balao din eh. Dagang gilimbong nila boy. Bisa ka ng mga sugal, ka ng mga ticket, bisig dili sugaron, mapugos o nagbayad. May pa man to sa oda boy, kay may kapital pa ka nga manugal ka. Sa ka ng last to, 70% da, mababalik ni mo. Pero tanaw ng mga ticket, muna may giingon ni Papa Jesus boy, gigabit nila na sobra pa. Ganyan to. Ito kadaot ang mga anghel gamit to. Mga puti na gisi-gisi. Akong ipangita lang boy, na ay mga pari nga ang Diyos yun. Nung nagbuhati nga pari, kanang iyang kasing-kasing, malok sa Diyos o musabot na to. Kaya dapig ka na to, gusto na nato. Dapig ba na ka na to? Kaya ako, bakit dapig bangi ko sa Diyos? Nakak naman ko ba eh. Kanawa tong ang tipod na to, dahil pagpuyo. Nagsige po, dito mo matuo sa iya kasi panghulga, mamatay sila. O magpasubsulog, daga, gigaw-gawan niya rin. Parang matuman mo kung kasulatan nga, gikan sa ila, sila ang gamiton nga, matuman ang kasulatan nga, dili na sila mangita kanako. Nga ako ilang ingnon day nga ako nabuang sige magiging padambal sa mga gipang posisan no tama no nga ako hinoy nilang ingnon nga niyoon ko dun tano diri kada ako ingon ko nung nagpugo nga dili na ko ipadoktor dili ay sila nagpugo nga to eh dili naman pud gusto nga kung gitambalan ba na dito si akong ison dito ni ako hinoy gipasangin nila nga COVID man to nga padahot sige magiging ingon nga dadaan ni doktor
sige ingon nga nung wala man kagidao duaw sa itong mga parente ton isultiin ta sila karon pagkapatay ako giingnan ako ba'y nagtago ato kung sila may nagtago ni Tony di ba ingon mo ton wa gining duaw na ako ba niya dito pahilak-hilak din sila kay wala sila gigsulti ng sakit nga ako di lang basulon kung nakabalo na sila sa akong pag-antos akong igsoon paladadahan pa ko nila mga armas sub sa tinuod boy kung wala lagi ko nagpugong na yung ginapasagdayan na kaya doon ako ikandam na magkigusay man sila nako di ba wala ko nagsuko nila kung nagsuko pa ko nila di ako nang ipatawag sila bali boy kung naaka sa espirituhanon boy kay imbis masuko ka boy naghilak kinong ko para nila kaya nga naman ingon ko Ginoo ayaw sa dagdag biyahe kay kuha naman sila inon sa yawa sabad mga kapatay magsudsunod yung kapatay kaya sige magbato ningon magani ko mulipay magani ko mamatay ako ang magitang kuhaon sila Ginoo ako na lang bi kay luoy pugkay na sila kay dako din sila sala na ako kay wala man ko di nabuhat nga ilang ko gipasanginlan na akong nanay espiritu di sila matuon ako nga ang kalag mo anhin ako di makangyo yun na mutuo kay wala man sila kakita boy di ko bakakla kung gisulti nga mo ganing dili ko matug na na matay na kuanda naara magyapon din ni malok punta ko kalag magpatabang pamanggani ng mga kalag boy nga pag-ampo pay walang mahadlok ng tagkalag tama no kay matubang naman sila sa Dios tanawa lang mahadlok ko kalag di magdagandagan no yang kabalaka man na ay pasudla yawa nga na boy hadlok ko naman noong ka yawa na to ay kahadlok sa kamatayon parang dili ka mamatay ang dili no mahadlok sa kamatayon badugangan ni noong kinabuhi dahil sa Biblia naangit o tanawa ng mahadlok ka o magsakit ka sige noong ka pada si Hobgod o wala nahadlok sa kamatayon in times to yung kadato sila saro ang kabalaka man po boy may makapukan kanimo ano na kantaw ang kabalaka ayaw pasudla o nga katoliko sige kanta na pero sige kabalaka nga wala ipakaupista sige pamot-amot ipaghuman din mag-away rapot buhat-buhat o balaod magawa sa balaod sa Diyos kung nagbuhat magbalaod dili mo magbagulbol di ba buhat magbalaod nung tukod mo dako di mo bagulbol ang kakamura na diha gawa boy tama agad ako naman yung gisulti boy usa ka mga nakadungog ani mga YouTuber mga vlogger mga bata pod taora pod inyong ginikanan kung wala nagsulti nagbunyag ninyo ana sultian ko kamo mao ginay tulubago ninyo mga bata nya bana pod kung wala nagibalik-balik ni sa mga pari nga sa mga pastor nagkasalan na mga bana pod higugma pod inyong asawa kung mga asawa pod taora pod inyong bana kay humara magkasal boy wala naman ni nabalik-balik nila boy wala agad ibalik-balik din na sige kay malimot ang tao ang balik-balik po nila sakramento lang dili mabuhi ang malawas ang tao sa sakramento o pagkinusol ka sa espiritu kaya ang espiritu boy mauman ni mo ato bangan to sa Dios kini nga ato ang kasing-kasing pitik sa espiritu kay ibili naman ni atong lawas din sa kalibutan kanang hakok sa lawas o sige paglipay mo diha kay karon na naktak ko mo na sa ina ay mamatay tuloy mo karon pa mo ngayon noon pagyud ko nga ato aragod ako mga bata biyan tuwa nang isulti ito tama man din mong gibuhat diri labi nagtambalan ako dinhi nga nabot og tulo ka tuig nagsakit to anas doktor namatay na po diri nagmahay na po wala po nakawali nagsalig po ingnon po tagbad kulto pugot nga pagtuo boy kung naa kanimo ang garbo kakog iya ka sa kalibutan mo na ang una mo ng cross dato boy kung naay dato nga makakita boy niya magpaubos din ni boy bulahan kay siya boy dili na ako sa pasalamatan bulahan kay siya naapoy pari mga pastor nga taas kay balo nga sikat na ditong naa din ni bulahan kay siya boy bulahan kit na naman dili man ako sila pasalamatan ang Diyos nakakita na ni anang tanan ilang tang panid-an na man as wala ang kasulatan kung wala yung nagsulti nga sila gipadala sila ang kalili kami ang tinuod panid-an ninyo nagsultian na sibu ba ang iyang sinultian sa iyang binuhatan na nas wala ang kasulatan basta ko na ninyo kung sa may pulos ang Biblia nga gibalaan ni Kristo nga dili nato sundon magbuhat taglaing Biblia tukod lang taglaing simban mo nang daghang simban boy di ba yun lipay manggani ko anong mga maayong pastor kadagwali o mga buotan sila pero naamang ko'y garbo boy dili po sila mingon na diri garbo man na maumpot si Kristo sa una sinuwi sa una garbo po si Kristo po sa una tungkol silang garbo gi-welcome sa mga tao pati lipaya kay daghang giayo pero ang mga tao pa'y nagpapatay pinaagi ni Anas o ni Kaypas nga pabor magi sila ng Kaypas kasi Kaypas muhatag man sila kasi siya man ang
kalibutan hong pare, dili man yung bunyagan, dili man patay si Kristo. Ug karon po mga po nahita po ayang pulong gipatay. Nga na boy, sige ko hilak boy, patay na ko boy. Ano man, pagtugyan ako kaniyang Ginoo, kuha ako para sa mga taong nakigbatok na ako kay maluoy po ko nila. Kay mutunglo man ang kalibutan ang atong lugar, mutunglo tanawa karon ri boy. Sa una, sa wala na ko ni gidawat, di ba na mamatay rin, masunod-sunod pod ang mga patay no. Tama. Tunglo man ri. Tunglo. Pamalandungi lang gud ninyo kamo nakadungog ani akong mga kaliwat, mga tawo kalidungi. Sa karon lang, anong oras ako kabalo kay basi mas mutunglo pa ta akong naang espiritu. Di dagan nakakita din ni boy, mausab ko. Mausab tanan. Dili ako gamanan na, dili ko gamanan, dili ko parean ng ingon nga ako ang kahalili sa Dios, dili. Ako ang anak sa Dios. Ang Dios siya mismo ang mogamit nimo, dili ikaw mogamit kaniya. Kaya magawa si maba, puros hugaw. Naalang kay interes. Anong sige ba mo pasigarbo na kaayo ka? Anong pasigarbo man ka nga ako ang kalili sa Diyos? Sama nagpakanaaw ka sa Diyos. Siyang mogamit ka na to kay siyang kita ka na kinahanglan kalawasan, di ba? Tama. Ay, siya ang may katungod nga mo patay. Kaya nagpakamatay siya. Pero nga nagdagaman sulti nga mahadlok gani sa kamatayon. Pagpakamatay sa ka. Tugyan sa kaugalingon nimo. Sus Ginoo ko ako pa sa mga taong kaaway bi. Ana pagsulti sa mapatay ka ay kaguol. Kay magari man kauban kaniya. Kapoy kay di boy wala ko katungod sa kalibutan. Ay lana po ingon sa ko ha. Kaya kinsa man nasunuli wala nag-eskwela. Di pares mga pare. Mao gani nagpalayo gani hinoon ang mga pare tungod sa ilang filosofiya. Wala man ko na ba isa untay man pa sa malipay kung nasta siya nga nay nagsulod nga pare pero pagabot sa mga filosofi magbuhat og balaod mga politiko gamiton na pod siya. Ito is na. Kapito. Balaod. Kapito ka tuig no. Ito. Kami pamalandong mo dai. Tanaw karong kalibutan. Basta kamo na mga bisyon sulti lang mo. Kung magbato na sila kanang naay mga vlogger nga kaning si kaning mga vlogger karon nga bago daghang mga vlogger no. Propesya TV kanang si kinsa man sa iyong araw ana ya tahanon lang ilang paghuban prayer nga tahanon ba pero nalipay pa ang espiritu ana kay bisig tahanon na pagpagita nila medyo dol-dol sila sa kamatuoran kay nagbasa man sa Biblia. Pero daghan pa boy bisig kamo gani na pa koy tinago nga dili pa niyo masabtan kay basig na pa mo'y garbo. Napagay. Ingnon na po ko ninyo nga nagpataas ninyo. Paniday lang ko ninyo. Lain man ang mga tao nga mga bright. Mayor ba na sila manulti boy? Nanapod na sila mga lahat. Walay gamiton sa espiritu boy na naana sa taas. Tama. Kung gamiton niya katong mas ubos kay para mga isda. Kita marag mga isda man ta. Kung naay mga muduoli mo boy bigwit ta tapos sultian na to. Ano na ayaw mo kaguol kamong mga pastor mga pare ayaw mo kaguol nga makuhaan mo mga followers guol mangani kung daghan diri isulti lang ninyo ang kamaturan aron makatag kanyo kagawasan nga dili mo maigo sa mga pulong akong isulti di ba bay? Tama gid. Dili mo ka maigo ani ang problema ang musuko sila nako bingsa imo ming giigo imo ming gihukman nga nag-ingon pa di ko nga sila gihukman di isa mga butana sila di ba? Anong naigoman mo? Nakadungog man mi. Nakadungog man diya mo, basasadaan mo. Di ba? Ang tao nga mo suko, pasabot, naigo. Tama no? Parehagog nagpintik ka og langgam. Ang nagbong, pasabot naigo. Naigo. No? Ang wala naigo, makalupad. May hilway siya nga maglupad-lupad pa sa kalibutan. Sa ito pa may katungod pa siya kaya wala sa naigo. Ang problema ni boy, amot makapugong pag ako sa espiritu manang dili ko magsimba di kung budwo walong mga pastor nga nagwaliwali nga bugiro kayo mga ganahan po itong mga pastor nga mapabsanon kayo gisulti ang kamaturan nas buhat usahay mo ingon pa kog amin anya usahay mo vibrate gusto ang espiritu magkisulti mahawa ko kuha na ko sigarilyo ay magpalayo ko sa mga tao kay mag-vibrate ako kung sing-kasing sabi ko mura kong mamatay